Ginoo, salamat mi katong data. Salamat mis matagusang imong gidala. Salamat mis mga pag-usap na niya o bisan sa mga kamakanunayon na naminaw sa imong pulong. Apan Ginoo ayog tugutin nga buhat kami sa gibuhaton ng sa matag Domingo apan wala epekto sa among kinabuhi. Nangay kami nga magahimo kagid og dako kayo nga kausapan sa among kinabuhi o Lord. Nga ang mga pulong among badungo makalingkot mo na mo, makahimo na mo sa pagsubay sa saktong nga dalan. Gibaw sa tanan makalikay kami sa mga kadautan o sa mga tao magbuhat og dautan. Ginoo, nangayon usab ako nga imong gamiton ang matag-usa ka namo nga among i-share sa among mga friends ang imong pulong. Dili man ako o Ginoo ang ipasugdayan dinhi. Di man ako ang ipasikat dinhi Ginoo. Ikaw ang imong ngalan ang imong anak nga si Jesus. Mao nagampo kami nga di na mo kalimutan dinhi, dili na sa pag-share dinhi sa pag-ampo sa kanunay. Kadaghan ang tama kalag ang makasabot, makadungog o makaduol kanimo. O bisan ining personal kaayo nga pag-share nako sa imong pulong amahan. Nagampo ako nga ikaw gihapon o Lord, mapataas kayo dili ako. Kaya tanan na among pagasubayon imong mga lagda, dili man tawhan mo. Mao among ibalik kanimo ang tanan among madawat, ang tanan kahimayaan o Lord imo, tanan dungog imo in Jesus name we pray. Amen. Magabalik ta sa 1 Korinto nga igsunan. Magabalik ta sa subay sa 1 Korinto pero sa makadiyot lang sa ni kay doon ay uban nga mga atong gitahasan sa pag-share sa pulong sa Dios. Nata sa 1 Korinto, Book of 1 Korinto 9. 1 Korinto 9, versikulo 1. Nagiyon din si Pablo, dili ba ako sa man katawo nga may kagawasan? Dili ba ako sa kaapostol? Wala ko ba makita sa Jesus nga atong Ginoo? O dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Bisan tuod kung alang sa uban, dili ako apostol. Nakasiguro ako nga kamo nag-ilakan ako nga apostol kay kamo mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sa wayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. I would like to make a sermon nga personal nga level. Kay ako na sinati nga murag daghan tingali mga question ang mga tao. May tungod sa mga tao nga nabiya sa ministry or mga tao nga atong disiplina, mga tao nga nangawagtan. Mag-iwan ako nga sa akong pagtuon, timely yun ang Ginoo, nga nahumanan ta sa series nga kinsa ang Ginoo sa iyang ngaylan kiniyahan. Kung nalibalik ko sa 1 Korinto, ipalahig yun sa Ginoo. Kaya nasugo naman yung balik sa chapter 9, niya to na sa mga kinaia, sa mga sa galing virtue, mga hiyas, sa mga hiyas sa pagpatay sa kaugalingon. Kaya ma'am na ito makita yung hinga, itudlo ni Pablo para may mong epektibo nga mga magtutuo diha sa Ginoo. Timely kayong Ginoo, nini mga butanga nga nasinati sa nako nga pareha ni Pablo, naghimusad siya og mga makaingon ka makusganon o mga radical o kanang marabag grabe ra ka haik, grabe ra ka isod, grabe ka kaisog nga mga desisyon nga para nato dili makiangan na yun, labi na sa pagdisiplina sa mga katawhan. Pero makita sa nato din nga sa paghimong desisyon ni Pablo nga mupalahi kita sa mga katawhan nga nagmakanunayon sa pagpakasala, sa mga katawhan nga dili maminaw o mutuman sa mga agi sa Ginoo. Ang iyang katuyuan ni Pablo dinhi, mo lamang ang pagsunod sa tapulong sa Dios nga nagaingon, palahi jud ka. Magpalahi jud ka sa mga katawhan nga dili gayon mo tuman sa pulong sa Ginoo. Labi na nga si Pablo usa ka apostol, nga dunay mga katawhan nga iyang giatiman. Ya isip pastor, okay? Kani pastor gikan man sa pulong nga pastol. Shepherd. Okay? So, siya ang under shepherd. Siya ang assistant lang sa Ginoo sa iyang mga katawhan nga iyan ang gidala diha sa iyang kaugalingon.
Di ang Ginoo nagingon gyud, subaya tanawag gyud ang akong mga karniro, ug kani akong mga karniro gani masakiton gani tapangin. Okay, kung kato mga dili karniro nga tinuod, wala pa pagawasa sa puril, katuril kay makadaot lang na sila. Kung labaw sa tanan ang karniro nga bisag giunsa nimo alima, masakiton jud kaayo, di mo jud na ilain. Bisag sa tong pamilya. Kung dunay masakiton nga makatakod, di man ka gusto nga tanan mga matay. Sakto ba? Sa itong tanong sa mismo gani kung nunay lain kay nga klase nga tanong din nga nagdagan gani siya sakit nga makapatay sa ubang tanong. So may mong buhaton. Uuhon gani na nimo tangtangon jud nimo hukso imong sini lukahon da sa yuta o imong ilabay. Kay ngano man mamatay man ang ubang mga tanong. Kinabuhi pa kaha. Tao pa kaha. Masa tanang mga binuhat sa Ginoo, ang tao may ipakamatyan kay ang tao ra may dunay kalab. Inumdumay yun na, importante kay sa Ginoo kay ang imong kalab, pag-antos man hangtod sa kahangturan, sa impyerno, kung dili kaniya luwason, o dili siya mubuhat sa mga pamaagi nga ikaw mahimo kayong himsog hangtod sa imong katapusang yunto sa imong kinabuhi, dinhi sa yuta. Kaysa diyang masakiton kayo ka, dito ka kasod sa langit. Kaya din i-practice naman nato ang perfection. I-practice naman ito din ang pagkahimpit. Mo-aim tag of excellence. Ito pa, muhimbog yung tao, ura kung mauni ang atong standard karon, kung mahimong taasan yun nato, ang atong standard gani, kinsa? Kinoo. Manang lisod, kabuton ang standard sa Diyos. May tanga, lisod bitaw lang, yung tao naman ta, masayot man. Bakit yung dumilagi na masayot nga pamaagi, o istorya, mabaliko kayo, ba tinawhanon kayo. Di naman ka-ordinaryo nga tao, kundi dawat nga ni Kristo Jesus. Brother Mel Papirmi magingon, you are a spirit people. Mga katawhan na mo, nga buhi ang espiritu, o ang espiritu, nga nagbuhi sa inyong espiritu, mao ang espiritu sa Diyos. Kung naanin niyo ang Diyos, makabuhat mo sa kabugbuton sa Diyos. Kung naanin niyo ang Diyos, ganahan mo mubasa sa Biblia. Kung naanin mo ang Ginoo, ganahan ka mga lagad. Kung naanin mo ang Ginoo, ganahan ka mo sakripisyo. Kung naanin mo ang Ginoo, wala imposible nga mga lagda sa Diyos nga hindi mo mabuhat. Mabuhat kayo nga naman. Mutong aura man ta, may mo naman ta. Lord, di na ko kaya ni, tabangi ko. O kung kaya na ko ni pagbuhat ang imong lagda, tabangi sad ko nga di ko mahimong hambogira o hambogero. Kay ako dyan ang paminawon kanunay, o ako dyan ang ibutang sa akong kasing-kasing, nga kung makabuhat man ako, dili na ako kundi ikaw. Kung di ba ko makabuhat, kay ako na. Kung labaw sa tanan, tanang gasa nga nakan ako, imo mong digit ko, mangayo o i-share sa imong himaya. So, mga mga butang nga, if you remember sa chapter 5, si Pablo, resulti nga to sa simbahan sa Corinto. Kaya dagang mga problema ang Corinto. Dagang badnungon, dagang magtipas-tipas pamagi sa Diyos. So daghan siya mga issue nga iyang giklaro ngadto sa katawhan sa Corinto nga oy mga taga Corinto, nagpabadlong na sa taon mo. Ani dong ba kani imong buhaton may tungod ani, kani imong buhaton may tungod ani, daghan mga lain-lain mga problema. So chapter 5 ang iyang giingon may tungod sa tao nga nakikhilawas sa iyang mismong mama nga wa gani nabuhat sa uban. Ito panahon na pati nabuhat pero daghan na kayo. Ngayon siya, wa mo yun nilang kinusul, kamo sa mismo, wa mo na kinusul, wa mo naguol, nagsiguro mo misi-misi niya, marag okay ra kay siya nga kuyog-kuyog ninyo sa inyong pundok, ningon si Pablo sa ingon niya. Bisag wa ko diha ninyo apan nako sa espiritu, busa kaning tawana. So na pagawasa 1 Corintios 5:9. 1 Corintios 5 versikulo 5 dahil ningon siya. Itugyan kining tawhana kang Satanas sa katuyuan aron naglago ng iyang lawas ug iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Unsa gingon ni Pablo? Lain man gani. Itugyan ni Satanas para unsa man bahalang mamatay ang iyang lawas nga unta ang iyang espiritu maluwas.
Ako lang explain gamay ni mga sunan. Sa dihang pagawason nimo ang usa ka tawo sa pundok sa makatawhan sa Dios nga naglakaw, ya daghang marong sibahan mo sa Dios maglakaw. Bahala na sila diya. Okay? Ani ni, ang Ginoo ba nagana siya? Putang kita din hinagana siya. Sa dili may kinagawas, nakaw. Wala na ka sa proteksyon, sa provision sa Ginoo. Dili na kaniyang panalangin, dili na kaniyang protectionan. So, sa diyang gawas ka sa turen sa Ginoo, kinsay na sa gawas? Mga lobo. Kinsay na sa gawas? Si Satanas. In short. Okay, makita nato sa John chapter 10, galingon nga siya, ako ang gate. O ako mga karniro, maminaw na ko. O ako yung alimahan ng ako mga karniro. So, sa diyang mo gawas ang usa ka tao, nana siya sa kamot ni Satanas. Ug remember ni, dili mayo nga friend si Satanas. Daghan kay makig-amigo ni Satanas. Pinaagi sa ilang pakig-amigo sa kalibutan. Pinaagi sa ilang pagsigig-hatag sa gusto sa ilang kaugalingon. Pinaagi sa paghatag pagtugyan sa lawas ng mga gusto o kinaiya. Nga di yun na ganang itangtang. Kaya ganahan yun nilang ampingan umayo ang ilang kaugalingon. Ingon ang Ginoo, sige, ito na kangat doon ni Satanas. Makigpuwag man yun ang Ginoo-dayan. Amen sa diha, nakangat to, malaglag ang imong lawas. Kaya si Satanas, traidor. Doon siya faithful, di ba sa itong Ginoo? Wato niya ang tanan. Huwag tanawa. Doon ang bagoy magsiging pakasala. O kanila. Palaubuke ka. Likod na imong lawas. Huwag ikag shabu. Likod na imong lawas. O sige sa kang sex. Balikod na imong lawas. Di. Takdan ka sa nasakit sa babae ng imong gitirahan. Tanan nga kagustuhan sa lawas, di makaayon. Kung ganahan ka, ay mong feelings, importante ka ayo. Kaysa ay feelings sa ubang tao. Na parang mo nasakitan ko, palayo-dayon ka. Makaayo din na nimo. Pero gana, huwag kay friends. Kaya nga naman, labra ka nimo mong kabalingon. Apan di sad ka mubati o maminaw sa mga kasing-kasing o kasubo o ang imong gihatag nga problema sa ubang mga katawhan. So manangingon sa si Pablo sa 6. Dili maayo nga magpasigarbok ka mo, nasayod ka mo sa ingon, ang gamayng patubo, makapatubo sa tibuok ni nasa. Sa ito paningon din si Pablo, nga kita, usa na ta ka mga katawhan, nga bagong pan, di tadaan nga pan, nga doon minasa. Sa pa-artificial. Kaya kanang butangan o giyes, o bilang ganang sana, patubo. Butubo man ang dough, no? ang pan, pero artificial. Pero kung pan ka ngaway patubo, gahi ka. Mana tayo tayo, gahi ka sa naniya. Ito man gahi. Gahi siya kani matandog ka. Ang pulong sa Diyos mayanggi, barugan. Pero may sa kagahiasan niya, buhay. Kaya nga naman, magsige siya gusto sa iya. Kana siya, gahi na siya padung sa kalaglagan. So kinanglan, gahi ta nga pan, apan lamig. Diha sa atubangan sa Diyos. Kaya gingon din ni, isalikway ang daang patubo, aron maputli gayon kamo. So, isa gingon din ni, isalikway. So, makita na to ang separation. Makita na to nga, patiran, lagpot, ito sa gawas. Isa pagtiganan mo gawas, pagawason yun na mo. Okay? Mauna ang gingon sa gingon din ni, aron may mo kamo, bago nga, minasa nga walay patubo, sama-sama tuod ninyong kahintang. Mauna ang matuod na itong kahintang, o sa ta, mga minasa nga walay patubo or mga dota nga walay yeast. So, kay nganong inanita? Kay si Kristo ang nating karnero sa ulugan sa pagsaylo gihalan na. In short, bag-o na kang tao, bag-o na kang individual, gipuno na ka sa Espiritu Santo, doon na kay kausaban o magsigi kang usab, dili kay ni usab ni hunong yan ni atras pag yun. Ni usab na sa ni Hono, ni atras pag yun. Ni usab, ni Hono, ni atras pag yun. Asam ko nagpadong, nag-forward ko, nag-backward. Backward! Kinanta mo sige backward, masama na sa kadugayan. Tumba. Pwede maglakaw nga. Di man na intention sa Ginoo nga ang mata, gibutang sa tubangan para lang ka masigiglingi. Gibutang sa Ginoo ang mata sa atubangan, aron ka mo forward sa matag ingon niya, abante, abante. Isa ka until isa ka. Iluhod ang tuod, iluhod. Dili kay,
Okay, kuya na. Ay, mukha na. Ay, kita. Okay? So, ganun puro pag, ay, wala pa na mamatay sa kaugalingon. So, 8 na gingon. Sa 8. Busahin mo na to ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan na sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala. So kaning patubo di ay sala o kalawayan kundi sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli o sa kamatuoran panta sa kaputli o kamatuoran. Sa English pa ni, we are the yeast or the bread of sincerity and truth. Mo bitaw kung sincero ka, musulti ka. Kinuray sa imong kibati. Ug andam sa kamo dawat nga usbon gayon ang imong utagan kag sakto nga rason para ang imong pagbati dili na nimo paminawon kundi ang kamatuoran nga kinahanglan maoy mag dumala sa imong kasing. Unsay kamatuoran? Yano kayo ma-memorize ra jud nato. The whole book of Philippians may tungod sa kalipay. Gisulti di ang Ginoo bisag unsa pa imong sirkumstansya uno to sa linika unsa ka magmalipayon kano naigi ka malipay ko madagang sapi malipay ko nagpasa kong anak kamalipay ko ni pero taksa mo na kadaghanan sa tong kinabuhi nagsigiman ka o pangita sa pangkinahanglanon apan di naman gyud ta magsubo unta o di ta maglisod kung atong pangkinahanglanon ato nang gihatag sa Ginoo. Ikaw na bahala, Ginoo, kay naingon makay, kaya na problema sa tanan, kay gusto ka maglipay ko. Mo na kinakumatong Ginoo, maglipay na dyan ko. Sa kalisdanan, sa kaadunahan, sa kapobriman, sa wakmay sud, daghag sud. Bisa unsa, maglipay ra ko, kay mama na imong gusto. These are things, yano ra jud kaayo, lisod-lisonon jud na to ang atong sitwasyon. Suma na nga ni-address si Pablo pagani sa church in chapter 6. Again, nibalik siya sa problema sa immoralidad. Diba, iyang isulti pag yun, palabdan niya, kaya doon na sa immoralidad. Ang immoralidad, di na kayo sa pagpanakaw, kundi mismo lalaki nga to sa lalaki, nakikilawas, babae nga to sa babae, nakikilawas. Ug ningon siya, piningtanan, unsa ni? Pagsimba o, Diyos. Pwede Ginoo din ha. So, nasuko si Pablo in chapter as again prostitution ganang pagbaligya sa lawas. Sayo na ra ba yung garo pagbaligya sa lawas sa una klaro kay na mabaligya ang lawas kay mo trabaho gabi. Ya karon daghan naman kay mo trabaho gabi. Tungod sa call center. So nakakibaw na mampang man na wala. Ya call center sa the class sa kayo pwede sana sila nga to. Call center sila pero nabigyan sila sa ilang kaugalingon dahil ilang establishment na maligya silang kaugalingon daghan yan na, di ba? Di ba daghan nang ipansiradaan ganing inanaro? Kaya mismo ang call center nga person na maligya. Iya na maligya siya laing mga tao na nalinha o yung kaugalingon ibaligya. Sayo na kayo ng prostitution. Ay, di para sa una nga klaro kayo na pampang ka. Ya class kayo katanahon. In short, gisimba ka labi na sa imong pamilya kay wow, daghang kwarta. O daghang kwarta, daghang Amerikano nang ligli sa iya ha. Daghang Amerikano suro lang na kamera, etc. Nalipay na sa iya ha. Grabe na ron ang human trafficking, grabe na dyan ang cyber crimes, grabe na kayo makaisunan. Niya palitin niyo yung cellphone ng inyong mga anak, ka na dyan makonect o wifi maiksunan para makahimo siya sa pagbaligya sa iyang kagalingon o imo siyang gidoot ngadto sa kalaglagan, paliti o cellphone, paliti o tab. Kaya bahala na wong kaon para social class tanawon. Ikusamputan na. Sige nung way porta, apadaghan kay gadgets. Way porta. Pero kailangan ng ganit ay daghan. Paliti. Paliti dyan sila. Tigumay na ka nun. Kunya ka na ilang mga report tunuhay. Kaya mo lang patuyangan na doon sa internet. Yawa kay check kung saan ang internetan niya nisudlan nila. Na sige, ipa-eskwila ni mo siya para lang siya may mga prostitute.
Kaya ang eskwelahan mismo, may pakialam kung kanang internetan sa eskwelahan, nagamit na ba na sa mga kabataan, or sila mismo, doon na sila ana nga internet. Nga masige assign para internet, assign para sa kuan, computer. Manhuman ay nang i-master nito sa bata. Grabe na may sunan. Munayon nga sa unang maglisod nga itagbantay sa atong mga bata nga o paningin na mga buta nga gadget. Karon tungo sa ani nga gadget. Grabe na, di na dyan kakabantay. Mismo sa imong kagalingong atubangan, abi nimo nala siya kita na sa liga o ang sa basa sa may kanang bang mga ikaw lamang o sa kanalas Jezebel ba din ha rulain na dahil kita na niha kaya napalit siya na kanang ABS-CBN na SIM lain na na itong kita na kaya sa kanya ay nga lang kumanan ko ha may mong bambana may mong bang asawa kaya nice cellphone pero nakakibaw. Yung kita, ay, anong lawan ang private man ni? Ako man yung cellphone, di ka makilagbot. Shit, be alert. Be open. Be sensible. Mga kiksunan. Mga nga, sa dihang, chapter 7, i-address niya ang issue sa may tungod sa kaminyoon. Chapter 8, minihimo siya sa problema may tungod sa pagkaon o mga pagkaon nga gihatag sa Ginoo. Huwag ka ng mga pagkaon nga gikas pista. Sa una na to. Dami tagaan ka kita sa itong lulog-lula. Sa mga ilang paghiwa itong mga baboy. Kaya i-share yun na to sa ila ang kung ay panalangin nga gikan silang Ginoo. Sa una ni mo kauno ni mo o dili. Manang issue din sa chapter 8. Ngayon si Pablo, kung makapandol sa uban, labi na nakibaw siyang sige ka-practice gyapon ana. Yan nagkaon jud ka sa mga butang nga gihalad na nga sa demonyo, yan mong gikaon din ha. Magtotoo nga huyang pa kayo pagtuon. Ingon si Pablo, ayaw na lang kauna. Latag na siyang heroe. Or balibari na balang ng mga pagkauna. Nga, kung balibad, kung maglain ang among kabubuton, may kisunang sagsaon mo ng kalibutan na usara yung pilion mo. Maayo ka bubuton ang ginawa mo, o maayo mo buot, o maayo mong relasyon, or may kag-relasyon sa kanang mga tao, pwede mong pamilya, apan, uba ang mong relasyon sa Ginoo. Asa pilion mo, Ginoo tao. O di man, mauni kuan, mangita dyan taglusot ba? Kaya ganan dyan ta okay na sa Ginoo, kaya ganan ta okay sa tao, di, lagi. Kaysa lihang mo okay ka sa tao, ang pamaagi sa tao, supak sa pamaagi sa Diyos. Ibutang na nadinig kung di ka ka-accept na ay napag-born again, balik lang sa imong asa kagigan. Kinuray. Kaya magsige magkagsala, sige kagsala, sige kagsala, niya kung manuman gunonan ka, katugog langit, manuman, dahil ito kaglangit, niya nga naman, sige makakompromiso. Mauna ang gipang issue ni Pablo, and then, suddenly, iyang ipresentar ang iyang credential sa Corinto. Anong ipakita niya nga, inani ko, gawasnon ko, apostolis ko, nakakita ako sa Ginoo, apan wala kukuhatan ng mga butangan. Iyang ipakita ang iyang credential, aron sa pagpakita nga, ang iyang gitudlo, iya yung practice uban sa iyang mga credential, o kinsa na siya diha sa Ginoo. Kaya ipakita nga iya yung gikalimtan o iya na yung gipatay ang iyang mga tawhanon nga mga gusto. Aron dili makapalaglag o dili makapaliko o makapahuyang sa mga magtotoo nga huyang pa o sa mga tao nga musulod pa sa giharian sa Dios. So in short, ang chapter 9 Jude, especially pang verse 1, continuation na siya sa iyang panghuna-huna o sa iyang gisgutan sa chapter 8 verse 13. Di mo tanaw ta sa 1 Corinto chapter 8 verse 13 niyon siya. Busa kung ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsoon, dili na gayon ako mukaon o karni, aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsoon. So ano yung sabot niya nga magsaban Seventh-day mo ha, hindi na mukaon o karni o baboy man, etc. Ang dinhi is mga putang ni pagkaon ni nga lihalad
Diyos. So, ang distress, ang ipakita ni Pablo din hinga, gawas na siya. Kung siya, I have freedom. Kanta siya na. In my Savior, Jesus Christ, siya, I can do anything. Kay, gawas nun ako, diha sa Ginoo. Bisan sa pagkaon, sa mga pagkaon nga gihalad sa Ginoo kay nisulti na siya din nga. Di ba din importante ang pagkaon, kaya di ba na mo makahimong Diyos nun? Di sa naman mo mong yawan, kung pumukaon ka niya na. Niya gawas ka sa dagilang, kaya halaran niya. Di ba yun na tinurod nga Diyos, bato man na niya, nagkipoy ang nagyawa. Okay? Makita na mo sa chapter 8. So, actually, pwede ra. Pero tungod sa konsensya, tungod kay sa atong pagpangliho, tungod kay sa atong paglakaw, tungod kay sa atong mga buhaton sa mga desisyon, di man ka mo decide para sa imong gusto na. Mo decide man jud ka unas na, kasi gusto ni mo Lord. Mao man jud na. Ikaduha, mo decide ka kung sa gusto sa Ginoo, makaayo gyud na sa ubang tao. Kato pa mo tanong sa ka, kaon ba dinhi mo dugo-dugo. Kani siya na ba huyang pagtuo ng parang niya okay na kayong dugo-dugo walay puto. Mukaw na nagpuputo kanoon man ta ako man nang akong puto ako isunalis na kung mapandol siya kay di pa ka siya kasabot sa mga pamaagi na Kristohanon kay bago pa siya di na lang nakubuhato niya. Example ay na ko karon kay sa ganit kanang ako'y pero December, kayo po, maluya na ko sige. So, nandiyo ko may mag-grape juice na ko, sa siya na ko mag-grape juice. Eh, alam mo, ako sabi sa namin, mag-grape juice is kaning, sa nga para kung may makaayo, labi sa heart, kani bang red wine, di ba? Red wine. Butang practice ko, So, kaya kayo ko, ano bisita, naitaw. Isa kasabot mo. Walis siya, di mo inom. Hindi siya ginag-inom. Isa kasabot nga. Kung ana, kontrolado na, yan isang kumaungo ana, kaya di mo ko pala hubog. Ano, bitaw? So, okay na siya para sa akong health. Pero di siya kasabot. Mainom po. Yaw pa ka, bago pa kayo. Saan akong buhaton? Ako sa siya tagaan. Okay na siya, good price sa imong health. Nakikuha sa heart, ito, wine, yan pala hubog dahil. Diyo sa man ako na siyang gitukmod na mubalik sa iyang daan na iyak. So buo sa mako, mupatay ko sa kong kagalingon, di na ako palabihon ang akong kaugalingon, kundi mas palabihon ako ang iyak kasi paglakaw kaysa akong kaugalingon. Di ko minon mo, just pa, uy Brad, sis, nung lang kasi matubangan namin, kinanglan ko ni sa akong health. Hindi ko kinalanan na. Pwede na ikalakaw niya na ako kuminom. Hindi yun ako pasada rin ha. Alright? So, ano mga putanga daw? Tungod ini, si Pablo, iya pa yung gipunan, apostolos ko. Di ba ako apostol? Di ba ako nakakita mo ni Jesus Christ? Okay? So, ano mang, isulti pa man siya ini. Ano yung siya nga? Kamubiya, prueba sa akong pag-alagad sa Ginoo. Kamubiya ang silyo sa akong sa akong pagka-apostoles. Sa verse 3 lang, bati lang pagka-translate. Kaya sa English meaning, may ending siya, this is my defense to those who sit on judgment on me. Ano naman siya na? Mao niya ang akong depensa. Sa masigig panaway na ko. Kaya din yung siya, kung sawayin ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala ilamit, murag diluted kayo. Kundi naman siya nga, mo niya akong depensa. In short, ano ni depensa naman si Pablo? Kaya nung isulat naman siya, apostolis biya ko. Okay, manang there's something wrong. Nga nga nung isulti si Pablo nini. Dili gani wrong. Si Pablo lang, nisugod lang siya unload. Nisugod siya o, saan nalog ka ng itcha o himo. Sa ipakita niya ang iyang mga sakripisyo nga iyang gihimo sa simbahan. Kay si Pablo daghan siya mga detractors, naming detractors kanang mga kanang mga manaway, kanang budaog niya para di mo tuwa ang mga tao niya. Okay? Iyang i-question ang iyang pagka-apostoles aron ang kaning mga tawanan nga di mo tuwa nila, nga rin na nila mo tuwa.
o gali na musunod nila, anak man yun ang tao, labi ng suya-suyaon. Correct? Kaya nga naman, kanyang mga tawanan, grupo ni sila sa mga circumcision. Mga parisiyo ni sila, kadaghanan nila parisiyo, mga pari, nga nasudsad, na born again sad sila. Okay? Apan, wakay sila malipay na si Pablo, pari sad siya nga nigawas, pero masikat siya kanila. So siya-siyaon kay sila. So gana sila magpundok o makatawan nga musunod nila kay ano man. Para nila, pare ni Hudiyo ni nga klaro kung ang tinod nga Hudiyo kinanglan magpa-tuli. Kung dili mo magpa-tuli, kamo mga Hintil, di mo tinod na born again. Mao na ang ilang drama. Mao na ang ilang pagbitik sa mga katawhan. Now, I believe gibuhat ni Pablo ang kaning tulo ka butang ngayon siya. Apostoles ko, nakakita ko ni Kristo, kamo ang silyo sa akong papangalagad sa Ginoo, nya mao ni akong depensa. Kay iyang gi-magnify, labi na ang verse 1 o verse 2. Iyang gipalagpad ang mga kinaiyahan. Paminawan niya, kay mao na itong buhaton that willing pagtudlon ko sa Ginoo next Sunday. Kinaiyahan sa self-denial. Self-denial is ang akong kaugalingon, dili lagi importante. Dili importante ang gusto sa akong kaugalingon. Dili unsay gusto sa Ginoo para sa akong kaugalingon. So, kay gusto man niya nga ang Ginoo mahimaya, iyang gipatay, iyang gikalimtan, iyang gilimod ang iyang kaugalingon para ang simbahan dunay makit-an nga ilang sunod. Kaya di ba ningon si Pablo, follow me, sunod mo na ako, kay ako nagsunod ni Kristo. In short, ingon sa siya, kung wala kayo kung nasunod ni Kristo, ayaw mo sunod ako. Okay? Now, asan mo pakita? Tuguti ko sa paghimo sa positive kay negative man yun. Sa term, mag-inay, kalimutan sa in-English, kaya kanang kita mo, ask ka, nautana ka, i-discount ang mo ba? Sa pilanda, kalimutan ka sa term. So ako yung mga positive. Di ba siya nga? Di ba ko gawas naman? Di ba ako apostoles? Hindi siya bata na term. Bito-bito na Jesus Christ. Pangutanong siya niya, yan pangutanong balik. Ang sila ka lang isa yun sa mga nasyan. So, ato isa yun, hindi siya. Gawas nun man ko. Apostolos man ko. Nakakita ka dyan ko ni Jesus Christ. At nagkabayo ko kaya ako pamatsyo ng mga nagsunod-sunod na niya. Kaya parang ako sayop ni mga tawhana. Ako nakitaan si Kristo sa Damascus. Na natuwad ko, wala ko kakita. Nabuta ko kaniyon hangtod nagyapuan ko sa usa ka magtotoo. Nya diha na ko kasabot nga si Kristo Jesus day akong gilutos o si Kristo Jesus day ang tinod nga Dios nga angay simbahon umpisa ng akong pagkahudiyo dili daito ang insaktong tulunganon nga among gibuhat. O karon ningon ko born again ako. Mo ni ni Pablo din. So, ano man mo mangutan naman mo nga kamo ba ang akong mga nadala sa Ginoo. Kaya resulta man yun mo sa akong paglakaw sa Ginoo. Di ba gusto? Pero nga nung mga uban ninyo, mas nituo o mas nidapig man sa mga naghukom kanako. Sa akong pagkaako karon o sa mga gibuhat nako, especially ang mga desisyon nga akong gibuhat diin naging ko palagputan ng tawanan o tangtangon nato ng tawanan. Anong decide man mo ito nila? Ang dali man ako. Okay? So, kung idugan na ko ni, napailain kong alaw ninyo nga idugang na ko ang dagan sa unahuna ni Pablo o ganyan pag-ribato ni Ngayon siya nang anong inyong mga dapigan ang mga tao nga atong gipagawas. Nga kansang kinabuhi, klaro kaayo, wala magsubay sa Ginoo. Ang dapigan man ninyo. Nya, kani mga tao ni sila nga, ang ilang pagkakristuhanon, himo nilang sayon. Ang ilang pagsud o pagawas, sayon. Dua-dua na ang kristuhanon, no? Dapigan ninyo na sila. Kani mga tao nga na,
kung makita ninyo, usa ra kabukbutan ang ilang gigugma. I, me, and myself. Ako, si ako, o si ako. Period. Wala na ilang gihigugma. Upaw ni ang mga tao nga nasigiog, complain, sige yaw-yaw, sige pagulbol, di gani, ganahan mo tabang, bisag na itabangon nun, klaro kaayo, nga nadaghang mga gibuhaton, pero dili sila mabuhat. O kung mabuhat man kaya sila, nag-expect sila og datong, nag-expect sila og lingin, nag-expect sila ROI, return sa ilang investment. Okay? Mga naningon ko nga, mumunta ko ninyo. Nga mo simpatiya mo nining klase mga tao? O ganong inyong questionon hinoon ang akong paghukom? O wa ninyong questionan ang ilang mga gihukom o mga desisyon? Diba mga isunan? Grabe dyan lagi ginoon. Ang timing si Ginoo bitaw, asa kung magtuon, sa iyang patudlo, kaya kibaw siya kung sa mga sentimiento karon sa mga katawhan. Ang pingon ko, I know what Paul feels. By the way, ang ako na title is Paul's Defense, My Defense. Okay? Ang depensa ni Pablo, ako depensa. Kaya naman, experience siya masana ko na kadaghanan. Especially sa niyang mo, ingon dyan ko disiplinawang tawhana, niya ayaw na ni kuntata ninyong mga tawhana, ayaw na ni glinian ng mga tawhana, experience siya ko ni ini. Daghan ang mo, ingon magod Christian sila, pero ang ilang action, wala mo takdo sa ilang giingon, nga na sila Kristo. Kaya di man si Kristo ang makita silang maghihapon, o di ba ang yawa? Okay? So, ang Word of God, ang pulong sa Diyos, ba? Anong pulong sa Diyos? Klaro kaayo. Nga nagsulti, nga kailangan mutuman ta sa iyang pulong. Okay? Wa siya mingon, tumana ninyo subay akong feelings. Lingon siya, akong gisulti, akong lagda, akong mga pulong. Sa ito pa, dili ta maminaw sa atong kasing-kasing sa atong emosyon. Especially ang atong emosyon sa usa ka tawo nga wala na diha o ipalagpo o ipapahawa. Kaya nga naman, sa dihang musimpatiya ka sa mga gidisiplina nga abi nimo o sa imong huna-huna nga balik ko gidaog-daog mo maguna-huna sige mo magtanawog ikaw lamang so wala dito sa nakatanaw mo ba pero mo ni magisunan kanang musibatiya bitaw ka nga dili bitaw ka kanang logical mutan-aw o bisag sa salida ka logical tanaw mo bitaw na kung dili pa mo klaro pamunaw na ba ina lang tanaw na kay daga sa mga dili mao nga kita ka ilang pataas ang mga tanahanon kay mga ideas tawanon nga mga pamaagi kaysa Dios. So in short, ayawa na sa dagdaga. Gitabangan sila balikon ako. Gitabangan sila sa dihang gidisiplina sila. Kay di yun na nato intensyon, o di yun na intensyon sa Ginoo, mudaog-daog o bisang kinsa, napakamatay magaysa sa krus, para ta maluwas, o pa mga mga ipasaylo, napakamatay na daan. Nasa dihang, niduol ka niya, yan ang tagaw-daogon, naon sa man yung ginuhua, lain na nga Ginoo. Manang atong ginaya, dili sa imo na, nakita mo daog-daog. Buto na naon, kisa may, ang tao ka magsigig sala, kisa yung gidaog-daog. Gawa si Kristo, ang mga katawhan na naglapaw sa Diyos. Kung lapaw sa kanila sa iyo, gidaog-daog na mga implementar. Ang pastor, mo ni daog-daog, daghan kay, ano mo kakita ba, ang mga kumuha na, naglingkod lang, pero ang kamuta man, dagan, pak! Yan, taas kayo ba, ligot na ta diri. Okay? Lastik kayo ilang mga kumo, ilang mga bukton. Kaya so na, these are people na dapat dili ta mutuo sa ilang mga bakak. O malingla ka, o ikaw mismo, masabuga na ka sa ilang sayop na mga rason. Imang boy, napawa mo ka, nga ito dito mo tana ba? Ano naman,
Hawa man ko, ano sa likuan? Ganun tagdagan ito, text naman ta, cellphone naman ta, ay touch lagi kayo man ang chismis, o ang atong korupsyon, ang atong pagkadautan, dali na dyan kayo tungod sa grabe nga communication. Wow! Ang bird is so, thank you, Lord. Yun ang bird. Ang ginoan here, thank you, Lord. Mao na siya. Dili ta magpatakod. Pinagi sa pagpangutana ngadto niya o nila. Ngadto ka mangutana sa nabisiplina, oy, uwang gikulata. Ngano man yun nanimo ka decisions kay kadaganan guys mga tao nga atong disiplina din yung maigsunan. Kibaw ba mo? Ako jud ang ilang tripingan. Ako jud. Okay? Tagsarat kay tano o mga gipang say na ni tanang naging mga desisyon na to, discipline sila nga di ko appeal. Bisag naso silang gibot, appeal jud ko. Appeal ko silang kabuang, sa ko appeal. So man lisod kay mamigsuunan, ako mismo mangutana jud ko sa Ginoo time and time again. Gihilakan na. Mga gabi na way katog, una kong may desisyon. Inana kalisod. Ilista pisto. Yan mo? Kailangan na siya. Okay? So kung magsige mo paminaw, o di mo mohimog distansya sa mga tao nga giingnan ta paghimo mo mga distansya, kadugayan na magsuunan, pareha na mo nagdagan mo the same direction. Nagdagan mo sa the same road to perdition, road to destruction, road to hell. Pero murag dili healthy. Gidecorate man ang Christian na mga kuan nga po na sa Christian na fondo, kaya po sa lain ng ministry, yan nagbuhat na po ginon-ani, nag-praise and worship ba, nag-preach ba, nag-unsa ba. Muram nga po sa Christian. Muna ako ganahan dyan ko maniguro dyan ko, ganahan siya ko maminaw na ako, masiguro dyan na ako, nga kung maminaw mo na ako, mato'y taglangit. Manang tinuray ka mo kinabuhi sa Ginoo, tinuray lang yun ka. Walay plastic tayo. Suko ka, sulti. Sulyanay ka. Baka mo yun. Sa imong rason. Kaya kung di masakot dali-dali mo bow down, gawas mo sakto ang imong rason niya, nasayop-sad ko, may man dyan ko masaylo ako. Pero mo na may gusto na, lisod mo ko niyo patuyong ko, kaya kibaw mo ko kasa ko kabarog. Kibaw mo ko sa akong ibarogan ka ni. Kaya kung magbarog ko sa akong kaisog, magbarog lang ko sa akong kabiling mong kaalam, di ko kapadagan ng simbahan, di ko kahimuan ng ministry, hagpay na akong biyaan eh. Kaya nga naman, daghang sakripisyo din eh. Daghang mga kalisdanan, kaya kung kaysa na ako sa kalibutan. Mga ni si Pablo. Ngilingig kini nga tao Pablo, kita hindi ko ni Pablo, layo rasan ko eh. Ngilingig siya. So muna, ang konteksto din separation. Kaya mismo si Pablo, ngilingig siya nga pari, muundang pagkapari. Ngilingig siya, padulungan niya, ang iyang dungog, ang iyang pagkasiya, mas mutaas pang iyang ranggo. Unta kay, gitudluan siya kung ngilingig kay nila nga teacher at that time, si Gamaliel. Pero iyang gilapay ang tanan. Unay mo siya, ordinaryo nga tao, nga gikontrahan sa tanang mga kaparian nga iyang gibiyaan, o ang mga pari na namalhin kuno sa pagtulihan ni Kristo, nga nagoy-goy ko niya, ni kontra sa niya. Imagine ka niya na? Nagsulob sila, mamoros lang karmiro si Ginoo, apan mga lubos lang naspaday o bukod niya. Aron nang tanan niyang buhaton magbuba. Tanan niyang himuon, dili mahimong tinuod na katawan sa Diyos ang mga tao. So mga ko, naan ninyo ang desisyon. Kung nani mo espiritu sa Diyos, magkasinabutan. Mara dyan para nako. Nani mo espiritu sa Diyos, magkasinabutan. Wani mo espiritu sa Diyos, sorry yun, di kita mag-abot. Di kita mag-abot. Okay, di man ta mag-abot, separate na lang ta. Kaya masuko man dyan ko. Masuko dyan ko kung dili ni mo sundon ang kabubuton sa Diyos. Kung masuko dyan ko nga magsige kang binuang sa akong Diyos, yan na ka din yan nagpa-atiman ka, nagpa-unuhay, nagpagamit ka, di na ako mahimo na. Kaysa diyang akong gidawat, ang imong pagbugal-bugal sa akong Diyos, gibugal-bugalan sa nako akong Ginoo.
kung gihimo sa nako, nga akong pagbarog-barog din, pagwali-wali, o akong pagkapastor, binuo ang rasan. So, mabinuo ngayon lang taganan. Ano na lang, parang masayon. Yung masayon man ang man, naghangtawi, kaning lugar at puno niyo eh. Maganawa, sige magpamahawa, sige magpamahawa mo. Hindi mo desisyon. Di ba kayo kumingon na, pamahawa mo ngayon ko decide. Ginawa ka din. Decide, maghinusol ka din. Kaya ang tao na dili maghinusol, magsuunan, dili ni mo pwedeng magkahiusa mo. Kaya ani mong good ni, explain ko, palihog. Ibutang yung taon niya muna harap, praktisan niya kamo mismo, sa inyo mismo kawilingong poder, maglimpyo mo sa mga katawhan na tinuray o sa mga tawhan na dili. Kibaw ka kani tinuod ni, kani kasaligan ako ni, kani dili ni, bisag sa inyong pamilya. Kaya hindi mo lakaw sa Ginoo, kaway lagi na ninyo. Sa imo pa ng mama, sa imo pa ng papa, sa imo pa ng igsuon. Sakit, lisod. Pero mabantay ko. Dili ko masway, dili ko mulumok doon sa akong emosyon. Dili. Kaya dapat ang imo emosyon is all out for God. Di ba yun? Love God with all of your heart. Kung tanan na sa mong kasing-kasing emosyon na. One ay lain ang ubanan na. Doon kay love ni mo ang Ginoo imo ra yung mahimo is ang love sa Ginoo nga sa uban. Kung masuko ang Ginoo ng tawhana, masuko jud ka nila. Kani makasinati ka. Di ba ko gananin niya? Ano masuko mo ko niya? Kibaw mo, di lang kayo mo aware na. I don't know kung experience ninyo. A lot of times, di ko kasabot. Like atong din last time. Di ba si, sino na niya? Ariel. The Sunday ba to? The Sunday. The Sunday pa. Pag suot yun ako sa gate, nakadaghan mo kung ka-feel na. Suot na ako sa gate. Feel ko, kasuko, labot. Ko, ano suko mo? Gusto mo? Sabi, kung may sugat na pati, o doon ng size, pero, sa ba? Kalabot ko, ka-feel ko, anger. Kaya angry guys siya. And most of all, nasa sa balay sa Diyos, wa siya nagbuhat. Nasisig supak-supak. Sa intang sa ato isuon nga, lunod patay yung taon na nabaho sa Ginoo. Suko akong heart. Na one by one, nakita din mo, daghan ang mga butang nga wapuhatan. Domingo na, buntag na, abot na may las 8 diri, wag yan po nabuhatan ng mga butang. Ay wala, wala sa amin. So God was showing me. Nasuko ko. In short, ang Ginoo, nasuko ko. Tanawa? Di ba ko masuko? Ikaw, Lord, akasan ko sa suko sa Lord. That's how God, He speaks to our hearts. Muna kung masuko ka, it's because, nakibaw ka, uy, kalungkot niya, wala siya gibuhan mo, nasuko mo ko niya. Maka-sense ka niya, maka-feel ka anak sa tao. Muna kung di sa kang Diyos yung kagsuko, wakakibaw nga, mutana ka sa Ginoo, ano suko ko, Lord? Kaya Ginoo, nasuko man ko. Kaya nga naman, maka-feel man ka. Kaya nakikiusa ka sa Diyos. Apan kung di ka makikiusa sa Diyos sa alabi sa kusa na nang gibuhat sa tao din haprani sa Korinto hala, kuyog-kuyog pa tingin niya ang iyang mama ngayong kabayaan ng tagabiin. Ngayong papa mausan kuyog sad sila. Yung simba-simba sila, worship sila. Yung mga tao worship na sad sila. Was kami yung ni nainan tawana eh. Wa man yun magkinusul. O wa bigis lang musulti na bay. Lain nagbuhat na bay. Ayaw na bay. Inusultan na bay. Okay ra ni bay. Iguan tas papa bay. Kinanglan sa niya ako mama ko an. Kaninyo. Ano ba? Wa gyud tingali. Yung mga okay na nila, di lagi pwede ang okay ang sala. Muna ang sala kasi lagan o ang makasasala higugmaon. Masawang pagkigugma sa taong hindi mga ipasaylo. Disiplinahan. Masayang mo ito mo sa taong hindi mga ipasaylo. Ipalayo yan mo. Di sila makabenepisyo sa mga kaayong gibukbo sa Diyos sa imong kinabuhi. Kung wapag yun na yung muhata, nagsala ka uban na nila. O, ani na lang yun. Imbis ikaw, tanggalin, kaning tulunan ko ka mga tanggalan, kamutan na akong mga anak. Ya, ang mga tulog ka buok na pabadlong. Okay? Hindi din ako disiplinahon. Kung din ako disiplinahon, kamong tanan, isan mo makadawat sa panalangin sa Diyos. Akong giguba ang inyong ugma. Akong gina ng Ginoo. Kaming tanan na lang, kasabihin na lang, kasukin na lang.
O unsay gisulti sa Dios may tungod sa tao naging nga kanunay nagpakasala. Ug di kiba mangayo og pasaylo. Now aning pasaylo. Sultihan ta mo sa aning pasaylo ha. Ang pasaylo is niilako sa akong sala, buduon ko niyon ko sa pasaylo ako kay gilibak ka, pasaylo ako kay daot ka, pasaylo ako kay na ako gibuhat kay di mao pasaylo ako. Mo ila ka sa imong sala dila kami manong general kay ba? Sorry ha. Ni, ya sorry pa gyud. Sorry ha. Sabi ganda? Ya, dai ko no, dai pakapino, dai pagkaon, dai mga kuan na. Dili na suborno na. Sorry ka, dugmok ang tao na nakakita sa iyang sala, mauugan mo sultis. Di, buak, di ba? Buak ka. Di, magkakahimo gani. Ang bahog, buhagay na kami ka pasayloa, di kong nila dyan akong imuan, pasayloa, di ko. Di ka na kakahangad. Di na kay kakatanaw sa mata. Ya, ano sorry, opsan tanas mata. Ano yung tanaw, sorry. Sorry, mo na mga putanga. So, ayaw mo paminaw sa mga tao nga disiplina. Ayaw mo pagdapit nila. Kung labaw sa tanan, pangutanan sa mo sa hintungdan kinsa Diyo ang nakibaw ni ini. Nga iba Diyo ni pasaylo wala. Usa man Diyo gibukat namin. Kung ganahan mo katinaw, pangutanan mo. Okay? Hindi man na mo idi. Mas kadaghan ba, nila sa Diyo kung ma-record. Ganahan, nakakita ko nga mag-record Diyo ko kay mamudya po ng mga lain na panahon nga mukuting kayon Diyo na sa mga wa sa deklaro na si Ginoo nga siya nga pastora ba? Katusikuan, disiplina rin namin. Katusikuan din na siya. Uting kayon. May kasi kita, makalimutan tayo binatiguan ta mga misya na tarang. Ano totoo ako? Hindi siya nipalipot. Ano totoo nagawas to siya? Salamat kay Kusuban na makalipol sila minsan, especially sa mga dagko ng mga butang. I mean, the main thing, nagipamuhat, makalimot ang mga ganito. Kaya nga, in the first place, di ba kung ganahan mo retain ang mga bati? Kaysa diyan, imo itinir sa imong kasing-kasing una-una ang mga batik na gibuhat sa tao. Kung sa may imong kasing-kasing. Batik po. Diba? Bitter ka, maglakot kasi kasuko. Di ka tanaw sa iyang naong orang, labot na kayo ka. Kung dili na mo itinir mo, kibaw ka, di na ka makikiusa nila, pero makita mo. Kasi mo na, so, inaraw mo, di ba? Kung hindi ka na Pwede na ka makikchika-chika. Hindi na ka na makigimko niya. Esprit, kumusta naman ka? Bastilan. Kumusta ang mga naglagaw sa Ginoo? Kumusta ang karga o dagko mga gibuhaton? Muna kumustahon. Di ka itong sige pabatlong. Dapat na sila di katag doon. Muna para sakit, para na ako sakit kayo. Di katag doon. Ang labas sa tanan, di mo masinang kung mas sa Diyos. Ngayon nga, nagtubab. Nagtubab kaya ang body relationship na siya, actually silang ilabay, anak ko silang italigdan eh. Kaya na-enjoy lang siya ko rin sila. Okay? So, I hope klaro ni, diyan ninyo. Nga makibuwag dyan ka sa taong makasala. Kaya ang sala, makabuwag dyan na o relasyon. Klaruha lang, asa ka ni dapig, klaruha yun. Kaya kung dili ka mo klarong dapig, either naak ka dapig ka ni Satanas, kontra ka sa Diyos. Kung nidapig ka sa Diyos, amigo ni mo Ginoo, safe ka. Imo na kapilian. Okay? Now, tanaw na ito ang pulong sa Diyos din. Kaya iyang gipicture, gipinta lumayo, unsa ang makinayahan ng mga tawhana. Mateo City, 15. Mateo City, 15. Batasan na ito. Mateo 15, ngayon 7, versikulo 15. Ngayon siya, pagbantay ka mo sa mga mini nga propeta. Muna sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinod, sama sila sa bangis ng mga lobo. Mailahan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit, dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa, dili usang mamungag ikos. In short, dili mamunga ang nangka o mangga, ang bayabas dili mamunga o buli. O tamatis. Okay? Ang punuan nga walay sakit, mamungag maayong bunga. Ang punuan nga walay
sakit mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamunga o maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Sa mga masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon o isugnod sa kalayo. Busa, mailahan ninyo ang mga mini nga propeta pinagi sa ilang pinuhatan. Now, nagsulti ni propeta, pero ma-apply ni sa tanang klaseng Christian. Okay? Ma-apply ni sa tanang klaseng Kristohanon. Kaani lagi. Punahan na lagi nimo ang Espiritu sa Dios. May mukhang Dios nun. O kay Diyos nun ka, makita ang mga kausapan sa imong kinabuhi. O sa itong Galatia 5, o sa ito na ang bunga sa Espiritu Santo, gugma, pailog, kalipay, kalinaw, papauksanon, self-control, kanadaghan gayo. Tinyamin ka nga, na siya love. O love, lagi love ka niya kung love niyo mo siya. Musulti na kay kagbati niya, di na ka love. Sige ko niyong tulong, di ka love. Di na love. Okay? Masuko dahil kagsultihan kasi mo sa iyo. Dili nga, kay din sa Kristohan ang paglagaw, magsigitag aga, kay, magsigitag, bro, tipas gamay bro, ari-ari-dari-dari bukit, hangbong ganda bro. Di ba na ta? Sis, murag na kayo sis, murag, ang lakaw ito, murag, dagkura kayo, pinupinuho na to, atong lakaw. Ako di mo sa tips ha. Mawag ka na ba, pag imong lakaw mo, dagkura kayo, okay? Kung bang may klaro ba? Namata din ang road. So, atong klarohan, kanira ganyan. Pagkarat ta, binadlungay ta. Okay? So, bunga o ang kinabuhi mo'y magsulti kung nabagyod ka ni Kristo. Si Jude or si Judas, sa Jude or Judas, ngayon sa likod, doon na sa Padayan, doon na Petro, doon na sa Revelation. Before sa Revelation. Before Revelation, si Jude, si Judas. Atong makita din ang ilang sang pag-picture ng mga tawhana. Verse 8. Usa naman ka chapter. Verse 8. Sa samang paagi usab, kini mga tawhana, may mga pananawon na nagaghat kanila sa pagpakasala, batok sa ilang lawas, o gibebian nila ang otoridad. Sana siya. Gawas na magbuhat silang laway ang silang lawas, nga di matakahibaw ni Ana, please, di takibawan na no? Sa ipangbuhat mo tagusan na to, takibawan na. Pero makita na nimo kay ang tao nagsigibuhat og dautan, hilom kaayo, musupak yun na otoridad. So kaya sa otoridad kami, ang iyong baton, kare. Okay? Diretso, muli ko gusto o uswala, o usaba, muhono o mubakward pa hinoon. Kaya march time, march! Pero na usap. Naday, nagpabilin na sila, nagbuhat sa ilang gusto. Kaduha, verse 10, 9, 10 lang ta. Apan kining mga tawhanan nagbebi ay sa mga butang na wala nila isabti. So kusog silang mareklamo mo, bebe, so marag kuan diya nan. Ana bitaw daghan kay mga sulti nga limayo. Ang nasayra nila tanawa, mga butang nga wala nila isabti. Kaya una sa tanan, mulaban na gidayon nga dili tukion kung sa June tinuod nga nahitabo. Okay? So kung di ka ganahan mo tuki sa unsay tinuod nga nahitabo, wa kay lambot silang kinabuhi, ayaw pakialam. Pero kung apil ka ni nga ministry, tuki ang tanang mga kamatuoran, kaya di man na pwedeng maingon naka okay ra pa niya, sila man daw nagaway, ilan ang problema, dili mahimo. Kaya ang tao nga mo sila, kiaway ka tanan, bisa pa ko kay lapot, bisa wa ka tanong ko kagano bisa gamay na isgot na kung anan, di ka may na magsuunan. Uy, kay ang imong lawas, kay man ingon nga, tadi gikusi ang lawas kaning bukto ni Rector wa ko kusingon. Di ba ang tanang lawas mo feel ni Rector og aray. Pero na ang bukto nga aray. Ang bukto na ni aray, hindi ko okay ra ko. Dili oy, tunog kay kapag ana ni mo tunog nasa aray.
ibuok ni mo ulbot, asa na maulpot mangganit ka sa kasakit. Correct? Mo na mga butang ng magsunan. Sana ba, kung dili na to ma-feel, o di na to ma-sense ang kasing-kasing sa Diyos. Hala, friends ta, nakontra sa friends ta, dili pwede, one side radyo ka, God's side or Satan's side. Anak na, kani mga pundok sa Diyos, kani ang akong kaabag, kani akong mga iksuunan. At the same time, kasi ko, isang bagay pa na kami nila. Di ba nilagay ministry? Nilagay simbahan. Excuse me, kumita ng parang ako, ang mga simbahanan nga mudawat? O mga ministry mo kalit dawat? Hindi gamiton ka? Actually, mo question ko sa ilang integrity. Mo question ko kung unsa ilang ibasihan sa ilang paggamit o pagdawat sa usa ka tawo, especially sa mga posisyon nga lisod kaayo para nako imo jud kunis-kunison ug tanaw jud mayo ang ilang kinabuhi nagakawadas din ang wala sama sa praise and worship. Pwede ka makashare sa gospel kanya diha, wala na kami tinuray ba na imudi, bawa man ang Ginoo. Pero maluoy sad ka sa iyang i-disciple, maliwat niya. Kung bakakon sa iyang disipulo. Palaway sa sila. Amen? So, these are the things. Now, unsi. Okay. Yes, apan kini mga tawanan nagbebiay sa mga butang, wala nila hisabti, ang nasayra nila, pinaagi sa kinayahan, ilang gibuhat sama sa gibuhat sa ihalas ng mga mananap. Mao kani ang naglaglag kanila. Pagkalaot gayon nila, isunod nila ang gibuhat ni Cain, gibuhat nila ang sayop tungod lamang sa salapi, sama sa gibuhat ni Balaam. Nangalaglag sila tungod sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Korah. Now, express ko gamay ni kang Korah. Di na tamatanaw sa Exodus 15, pero nalinha ang Exodus 15. Kung tanaw niyo mo Exodus 15, basahin sa inyo assignment na siya ha. Yung examination next Sunday. Okay, bring 1/2 sheet of paper. Ano na siya? Ang Ginoo sa Exodus 15, nagsigi og tudlo ni Moses sa iyang mga pamaagi. Iyan siya, sultii ang mga Israel. Mao nilang buhaton, bla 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 bla. Ato pa iyang mga mandok. Kung ningon sa Ginoo, ang katusang dili mo tuman, magsige jugahid o hala, laga, tanga, cut them off. Cut them off. Ha? Mura na og tudlo nga naon sa man. Kanang gangrene, di ba mo nasa gangrene? Kanang di ka diabetic ka, niya natunok ni, niya mo, di nam yun mo ayo, magsige ra yun na siya. Biskanira unta din ang murag nalungag. Kadugay na mo daga na siya. Nga kung dili na putlon, dinhi ang tibuok lawas na mamatay yun. Mao na siya. Members of family, or member ta usang takalawas, di ba? May lawas. Kung na'y usa nga di gyud nagsaon nimo tambal, imong tabangan, di gyud siya mo ayo, tutlo na dyan. Ano yung Ginoo mas balik pa, musud ka sa langit na wala kay tabong, wala kay tiil, wala kay mata, kaysa musud ka ato sa kalaglagan, kumplito ka. Pero musud ka sa langit, posible, wala kay baga, wala kay testi, ganaran, kamang natin nga ikaglakaw na para sa Ginoo, pero makasulod ka langit. That is the picture of the church. Imagine ano yung church yung manood na to. E kisa may church din nga himsog dyan kayo. Di, kailangan madyo lang ang muni. Naman dyan mga magpapadno. Okay? So, si Korah, nirebuilding. Ano nirebuilding man siya? Kisa nga yung musasika dyan ang leader. Napila na sila, kabuhan ni nabuhay ni Moses. Kung kibawas ka si Moses, may gigamit si Ginoo para makagawas ka sa ito. In short, wa siya ganahi nga si Moses nagsigi og pangdisiplina og kick out og mga katawhan. Nirebuilding siya. Kung saan itabo ni Korah? Nirebuilding man siya siyang leader. Patay sa si Korah. Okay? So, tanawa lang na. As again, assignment. Jude, balik na sa Jude chapter 1 verse 12. Jude chapter 1 verse 12.
Sama sila sa mga hugang mansa. Tanawa, kung saan yung matawhana? Sama sa mga hugang mansa sa inyong mga pagsalo-salo tungod sa ilang makaulaw nga paghudyaka. Ang giatiman nila maura gayon ang ilang kaugalingon. Mo kini siya sa makita nimo selfish pa ganyan ng tao, wala pa gyud ang ilas Ginoo. Okay, bisa pag-unsa pa na siya kalawom sa doktrina, kung wa niya ikinabuhi, wa pa na siya kaila sa Ginoo. Sama sila sa mga panganod nga gipadpad sa hangin ug wala magdalag ulan. Sama sila sa mga kahoy nga dili mamunga, bisag timbunga, ug sa mga kahoy gipangibot ug patay na. Sama sila sa mga dagkong balod sa dagat kan sa makaulo ang mga buhat nakita ingon nga bola. Okay? Ayat sa 16. Sila mga bagulbulan o tigpasangil sa uban. Kani mga frequent mo makita. Kani nga mga sign. Tigbugal-bugal, mo rebelde, dili mo sabit o otoridad. Nya, mo reklamo, nya mo bugal-bugal. Okay? Sign dyan na magsunan nga kanang mga tawhana o ang heart anak di na dyan maayo. Niyo dinhi, gituman nila ang dautan nilang tinguha. Mga hambugiro sila o tig-ulo-ulo sa uban aron mulampos ang ilang tuyo. Oo na, ulo-ulo. Ulo-uluhan ka. Nice kay nimo. Man magbantay ka sa mga nice kaayo nga tao. Kilala to kioni mo, nice man gani siya na kon, magyatagon kay siya, tinuuray pa yun ni siya. Sa diyang dili pa gani, kaklaro nga tinuray siya, please lang yun. Ilayla sa ang tao, muna ka mo dawat. Kasi na mo dawat ka, shoot ka sa pusa. Nang dagaghan mga mong hatag-hatag, pagyapon ako nga ilang gamito ng pagkakunuhay, silang pagkamangihatagon niya. Nakita na ko time and time again, dugay na ng panahon. Suborno lagi ang paghatag. Bisa pag nakinanglan ko dito. Dito ko madawat. Baliparan dito. Ano man? Ikibaw naman ko. Nga, yan ang ipalit ang pasaylo. Pinagig sapi, pinagig butang. Di ba naman papangayin mo pasaylo? O ka, magkaingon ka, dinita mo pasaylo. Uy, mo pasaylo ta, uy. Pabalik ko na ko ni. Mo pasaylo ka sa nakasala. Bisa wala pa na nangay pasaylo ni mo. Please. Make sure ni pasaylo ka, bisag wa pa na nangay pasaylo. Apan wala pasabot nga nagpasaylo ka, amigo na mo nga wala pa siya makig husay o klaro sa iyang mga sala. Unsa man imong sala? Ano magbalik man ka? Ano maguli man ka? Okay? O gusto good. Wala nga na basta good. Di sila ganahan mo tanaw, di sila ganahan maminaw, di sila ganahan mo sulti sa ilang mga sala. Kaya wa yun nila ang muna na nga sala. O para nila wa sila'y sala. Di ko nang gutugod. Kaya gugal ng bitoto. Manaw na ka ba? Gugal ng bitoto. Santo eh. Ang tipuan ka itong gamay naman ka ito. Ulbo din ang baspan. Gamay naman ka ito. Hindi pagkakama. Malayo kung gamay na dyan ka ito. Kung labi na kung gibalik-balik na dyan mo. O buhat. Malagay buhat ka usap. Pasaylo man ta. Pasaylo ka usap. Pagbalikon. Yan lang po sa tanan sa diya makakita ka, naka-apekto na sa uban. O mismo, please paminaw, kanito yun. Naka-apekto na sa imong paglakaw. Di ba, wa may tao nga, sige, o bag-iron ka, hindi kang siga. Correct? So, ang problema, anak, kung kanang tawhan nga, di ka magpalayo, di ka may gawa sa layo sa ta. Sige ka bairon. Pero kaya na ikaw may makasala, mapitan ang dagan kay mga tao nga noon sa to siya butang ng bata, ipatay mong ditso sa papa niya, gilupa mong ditso, minatuog para bagyo. Wala naman. Nahugawan naman siya. Ang dapat niya gibuhat, nagpalayo siya, nilayas lang niya sa ilang para dili siya maapektuhan sa nilad na binuhatan sa iyang amahan o sa iyang inahan o sa iyang igsoon. Kung palayo ka, imo ang katumod nga maayo permit ang imong balatian o ang imong pauna-una. Imo na ang katumod. Okay? Mapito lang, again, ingon dyan po, empower dyan po, pero lisod lang dyan ka i-empower ang mga kabataan na ito karoon. Kaya nga naman, naman-una kung sila na nasa responsibilidad
sa ilang mga ginikanan. Ngayon, dyan ko, mga kabataan, 18 years down, and even if you're 18 years old above, kung inyong mga ginikanan, wala gyud mo aktimanin mo. Ngayon, dyan ko nimo, gawa sa inyo ha. Asa man ka? O tanang ginawa asa ka? Asa ka dagan? Kaya nga naman, sa dihang magsigi kag naa ka sa inyo ha. Ang ilang sayop nga pamaagi, ang ilang sayop nga pagdani mo, magunaw na kakadugayan, insakto na. Kung padugay, madali, ikaw lagi nga maayong tamatis, matakdan sa dunot nga kamatis. Bisan pagani klinik pundo ka usara ka dunot, apa nagpabilin ang dunot, madunot yun ang tanang tamatis mo sa pamilya. Usaray badlungon, walay gihimong disiplina. Usaray badlungon, walay gihimong mapalayo siya para dili matakdan daw ng uban nga naglakaw pa na si Ginoo. Imong gibaligya ni Satanas imong tibok banay hasta ang imong kalag. Bisa pa magsige pa kag simba ni simbahan sa kasa pa kag simbahan mo simba na born again. Sa tibok pa kay simbahan mo sudlon, dili ka masulod kung ikaw mismo dakog tulubangon kay nga naman ikaw nga nakasabot, ikaw nga leader, ikaw nga dunay katungod nga mangingon disiplinahon ako ni wa ka na disiplina. Dako mabunal ang imong maabot. Kung ang imong mga anak nga imong giguma kunuhay, yung giguma sa nimo na sige binuang. Ayaw sa higumaan ni atensyon niya sa mga nagtakto. Igda sana. Kung tinuray ka na higuma sa Diyos, ang higuma ka sa mga tao nagtarong diya sa Ginoo. Mao na ang mga buhaton na to. Masimbahan o mabalay man, kay maon man yung pamilya man ta. Dili mapwede mo usab sa akong pamilya, dili para church lang ni. Kanisulti natin Diyos, para church lang na. Dili sa imong relasyon sa tanang tao, mabanay man, maamigo man, makumpanya man, or whatever, you have to stand on the word of God. Kung Kristohanon ka, muli kang Kristohanon, pakling-pakling ka, kadugan niya na magpakling-pakling, maluwag mo dyan kadugan, di ba? Maibot dyan na. Maibot na ka. Kung sadyang maibot ka, mapadpad ka, asa makapado, impirno. So these are the things na isulat. Now, si Peter also, okay, verse 19 there. Judas, verse 17. Apan mga hinigugmahinundumi, nagingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong sa Kristo. Isultihan nila kamo na sa ulahing mga adlaw, butungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo, mga tao nga magsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila mga hinungdan sa pagka-bahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha o wala kanila ang capital E, Espiritu or capital S, Spirit. Apan kamo, mga hinigugma, maningon ni Judas, half-brother ni Jesus, padayon kamo pagligon niya sa inyong labing balaang pagtuo, pag-ampo kamo diha sa balaang Espiritu, pag kinamuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios samtang nagbulat kamo sa atong Ginoong sa Kristo, na sa iyang kaluoy maghatagan niyo sa kinabuhi mulay katapusan. Na pangutanan na po karon. Tan-awa ang Biblia. Kang Jesus si Jesus a perfect human being naglakaw ni kalibutan na. Kinsa ray nakasunod jud niya sa paglakaw sa Ginoo, pagtuman sa Ginoo. Di ba si Jude, half-brother man ni Jesus, o si James. Unsa man ito siya maigsuon mga babae? Unsa man ito sa bang maigsuon? Wa tayo na doon. Kaya dili ba ka ang Ginoo kung ang imong kasing-kasing tibuok yun di ka gamiton niya? Gamiton ka niya, yan labi na ang amapay pagsugod ni Kristo Jesus sa iyang simbahan. For sure, nag-hope siya ng iyang mga kabanay. Nga kabanay ni Maria o ni Jose. Musunod niya. You cannot. You have to accept the fact. Ako mismo for a long time, nag-struggle dyan ko nga, Lord. Sige, medyo pagkita sa Ginoo ko. Dakong posibilidad, dili ang tanan ni mong banay mo born again. Pero, di sa kong undang upang ampo umingon, Lord, makailangtas na natin. Di kong undang sa pagluhod o pangayo o pagluha niya sa Ginoo. Kumahin mo, Lord, kaning luha na puno ko tala din ang maka-action ka.
Apan wasa na nagpasabot tungod nga nag-ampo ko nagtinuha ko maborn again sila. Silang mga daotang mga binuhatan magkikoy nila. You know my brother, right? Punuhay na kaila sa Ginoo. Masayon magod ang pagtratar sa wa pa gyud kaila kaysa punuhay na kaila. Lakaw siya sa Ginoo. Panubuhat sa tilaghang dili mga mao. Hangtod to the point kami kontrahan namin niya. Wa ko mami gibuhat nga daotan. Ako man ko ba gibuhat nga daotan. Pero sa tumanga sa pamilya, giyaan na siya, diri namo. Yan diri siya namo. Maluoy man niya kay daw sa siyang pamilya. Ya kay brother kay namo siya, kung ay Christian ako jud siya diyan, ang manuman gibinuangan na niya. Sige na siya pamaka. Kunahay pag siya pasaylo. Linom. Last time linom. Abot ako nga to sa aming balay. Nagbuyo dito ako mabuhang sa natin. Yung kalote, ang yakan niya saan nun linog na, hapit na. Sama niya na kinusuli, nidagan man itinhinin mo. Kaya siya mismo, gibinuangan, magbuhang siya nga love. Jud kaya niya yung brother, kaya mamunsad niya. One things mo na. Pero ako di-confrontas eh. Saan naman ka na eh? Saan naman ka na eh? Walang bitaklaruan yung pangayoy pa sa ilo. Suko din siya. Makita eh. Mapin ko. That's all. But no conversation, nothing. But in my prayer, I cry for him. Still cry for him. I still cry for his family. O siya gibuhat. Ngayon mismong anak, nagbugal-bugal ng atos mga igaro, wa may gibuhat. I cannot. He is not born again. I should treat him na di siya born again. Sa magkadungog pa niya siya kay YouTube raban. Pero inana ka, decisive kay na nakaka-determinado, musubay sa lagda sa Diyos. Siya ang kadlukan. Siya ang atong alagaran, siya ang atong tanan, kasi siya ang atong kinabuhi, siya ang atong ugma, siya ang mudala nato sa impyerno, o mudala pa nato sa langit. Kapag buto sa langit mo, nang mingon ko, bahala na di managad ang tibok na mong kalibutan. That's my motto. Bahala na paghimarauton ko, ino ko sa tagalibutan. Ikaw, Diyos, sa'yo, kaya taman-tanan, okay, may ano, baro-baro mo di ba na nang ibaro-baro. Bahala na kayo sila. Basta kibaw ko ang ginordapin na ko. Na ako sa Ginoo. Now, can you say the same? Ngayon mo tanang pamilya, tanan mong kaila. Kontra mo, are you willing? And if you're willing, then make a stand. Pag mo pagbaro, diha sa Ginoo. Mismo si Pedro 2:10, bertang sa sorry. 2:10 nagingon. 2:10 nagingon si Pablo. Si Pedro. Ang Diyos mahibalong muluwas sa mga tao, Diyos nun, gikan sa mga pagsulay, umusilot sa mga daotan, sa adlaw sa paghukom. Labi na kadtong nagpadaog sa ilang lawas nung kailibon kung nagsalikway sa otoridad. So yun ang dinhi, ang Ginoo gyud mo hatag po sentensya sa nagpadaog sa ilang lawas nung kailibon. Kaya niya itong lawas, nagkaan kay gusto, nga kaibog. Daghang ganahang buhaton. Nya mo sa likway sa otoridad. Ang bakta dinhi sa 13. 13 lang tayo. Akasab ng 13. Pantuson usab sila tungod sa ilang pag-antos sa uban. Kalipay nila ang pagbuhat bisag adlaw dako sa bisan unsa nga makatagbaw sa ilang lawasno kailibngon. Mangilad o makauulaw kaayo nga makigsalo sila kaninyo kay nagpadayon man sila pagpaglimbong sa ilang isig kataw, naglimbong sila nagsuunan kamo sa inyong mga panimalay. Ako maibuong jud ko kung ang bata o isay ko yun ako na nasa kong balay pag sige ni ka nagpanirado sa bintana dapat mahadlok sa grab dapat sana siya kung sige sarado sa iyong bintana. Ang sarado sa siyang pinipuntahan, adlawan, ikabi, minodyo ko, sarado yung puntahan, yung takibaw na yung masakanan, nga tuwag na rin imong adlaw, imong puntahan, abli, ikaw ang sudlon. Pero adlaw mga tanan, di ka manirado eh. Kanang taong magkita-kita kang distansya, niya pirmi ka na murag manirado, nandiyo nagibuhan milagro. Kanya, mapakabutabong mo lang ka, suko dyan ka. Ngayon niya suko, ginasiyag, si buwate gibuhat na rin. Makikibuhat na ablihi.
kay transparency ka ng abli, ka ng wakay sirado, ka ng wakay gibutang-butang diya nga pagpakaroon ingnon, pagpakita na nga wakay gitago. O sa dihan na kay gitago, mana na siya. Sabi ng cellphone, basa-basa. Siya raw usa list clean. Usa na to kapastor na nawagtang na. Tungod kasi sige siya panglibak sa ni brother ng siyang banay. Tanawan niya mo sa kapastor, sa nga bright sa kaya nisultin ako. Ikaw, wag din iklaro. Kung sa'yo maglabot ko, hindi lang maglabot ko. Kaya ako dyan, mamatay ko sa iyo, yung labas ka na. Murag, feeling kay ko nga, murag, ako dyan, ang correct kaayo. Pero, nalain ko kung kasing-kasing kay. Kita siya. Magalaan ako. Ano man? Ano man? Record nila, tanong niya siya sa kumpuan. Ano mo ang kadlunga? Kaya layo ka siya in this corner. Kaya magana di siya magkasabasa. Kaya nagkana siya dili mao nga mga ipag-text or whatever. Kaya sa pundok ni. So ka na mga signs na mga igsunan, di ba? Kaya dapat pastor ka, ka ng murag, ka ng, okay, di ka murag ka na ana, o sa ba ka ng, free ka ba? Kaya wakay, kung ang tao na may gitago, halahapsay na dyan kayo maglakaw, o sa iyong buhaton, correct? Basta ungo, mutago. Bantay na lang na. Okay? 14. 13. 14. Wala sila gipangita kung dili ang mga daotang mga babae, kaya dili sila matagbaw sa pagpakasala. Pasudlo nila ang mga kuyang silang agong ilang kasing-kasing na anad sa kahapog. Tinunglo sila sa Diyos. Kanino, nagsulti din ni Barnes. Isulti din is, ang ilang mata puno sa kaulag o di sila muhunong pagpakasala. Ang dini, isulti din ni, mutanaw sila dautan na babae, yang na sila makasala, dili. Anin. And guys, please take note. I know, nakadaghanan sa mga laki, struggle din niya. Ang taong uwagan, grabe kay sexual appetite. Sa kinsa ng babae, babata, matiguang, whatever, magduwa sa mga una-una. Alam niya, smile na. Taruan na ka, i-rape na ka, gibuan na ka sa iyang. Nanguna ko sa gingon din sa Matthew 5, nakamit na ka o adultery, panapaw na ka. So dahil makakita ka o nagdagan ng imong utok, hala, oy, diha dahil sa imong utok kami manumulok. Tanang ka, nandikit dawan ni Chris, kung ba't ako na siya gibuan, yan ko, lumsam ko rin. Sabi sa iyo ako, himuha nga, tanaw ka niya akong isun nga babae, nga limpyo ang akong kasing-kasing, akong kuna. Pero kung kanang usa ka tao, kanang usa ka babae, maibog jud kag mayo, palayo sad. Palayo. Nya pangita og somebody nga imong kasyanan, kanang dili ungo, kanang laglakaw sa Ginoo. Nga brad, kapangitan ko kay ibog jud kay ko ani takita nako, bura na jud ko para nako takita nako, bed na mi, nadog na mi. Grabe ka-advance mo na. Grabe ka na. Amen? So, bantay mo mga kalakingan. O babae ka, nasa gana ng mga pamagiya. Mag-pipit ka maduko. Sige ka, o pangayo sa Ginoo. Tapang, Lord, matur ba ko sa simbahan nagkahan? Di kayo buwak pa man itong Ginoo. Pastilan. Himuang Ginoo nga ako kasing ako muna-muna. Limpyo. Amen? Ay mo panghanting ikaw. Kadagay ka ng mga manghanting, mawagtang masat, kaya makakita masat ko. I-reveal dyan sa Ginoo. Yung sa hindi ko kaimon dahil na, naghanting mo ka, kaya ka makoy ba. Pero ang Ginoo, muhimo siya pa maagi. Muhimo siya pa maagi nga, usa ka tao nga manghanting. Pataginting. Okay? King, maglakaw, magadan. Kaya iya dyan, abugon. So, 19, makita sa nato din, sila nagsaad kanila kagawasan samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga naguntog kaniya. Mao na nakatapanan ni mga tawhana. May kana sila mo am-am mo sa sulti ninyo. Labi na kung huyang pa mo ba, lagi ko na lagi ko magkuan man sa church ba kanang to mo balik ko ba ni mo lagi ko ninyo. Nagrami kay mga linya bitaw tayo nga mga sinulat jud kay dinha ni kinsa na dinha sa mga drama uban pa. Ila jud gihimo internalize jud lang mayo nga ikaw sad mismo nga imong kasing-kasing dili tinutaray nga nagbarog sa Ginoo. Dili. Simpatiya dahil ka. Sadang simpatiya ka.
wala na ka. Laglag ka. Okay? So, kanina text na ito na dumog, nag-hope ko na klaro na sa atong picture ang makatauhan na kinahanglan magpalayo. Pagbulbulan, musupak o otoridad, mubuhat sa ilang gusto, okay? May kayo mo sip-sip, may kayo mo istorya mo, nga sinaway sa, pwede ba po na? Okay? So, makita sa nato din ang ilang klase sa kinabuhi o ang ilang mismong batasan. Kung mo take time lang ta o ampo sa Ginoo, umingon ka Ginoo, tagay jud ko sa imong mata nga makakita jud ko unsa gyud siya, then makakita jud ka. Ngano man jud ingon magis Ate George, di nami makikuyog ano niya. Kinsa magyud ni siya? Unsa jud ni buhat? Ang ayan magyud siya nga sanay ka na distansyahan. Ang ayan magyud Ginoo. Maluoy man ko Ginoo, pero buot ko nga ang akong kaluoy, paminaw ni, akong kaluoy naa sa mga taong naglakaw sa insakto. Ay, usiki ang imong kaluwi, mong gugmay, mong kasing-kasing, mong pagbati sa mga diangayan. Labi na, time, magyantiglagan sa chance sa Ginoo. Yung magbalik ihapon sila, ubuhat o mga dautan. So, kinala nato pagkugong atong ihatag sa Ginoo na makakita ta, makasubay ta, na makailata kinsa sila. So, sa Korinto, nakaila sila ni Paul, nakasabot sila nga sila ang iyang spiritual amahan, nakahibaw sila nga siya ang naghagog mayo para sa ilang kaluwasan, nag-personalize jud kay ni Pablo ang ilang ganing kaluwasan, nga dili sila estranghero kanila, anyat kani mga tawhana, nganingon kaila sa Jesus Christ, yan ha silang taliwala, o gibungkag sila, giguba sila, apil si Pablo bang iyang kinayahan. O ang problema, sama sa kadaghanan nga simbahan, mas mutuo ta sa mga nakasala. Ngawa gani jud klarong binuhatan na maayo da sa Ginoo. Wala sa tanan. Kadaghanan ani nila, why kung nagnamay sa gibuhat, why klaro, why klarong commitment, why klarong pagbuhat, pagsubay. O gibaw sa tanan kadaghanan nila, magimpos naman na sila. Nga sila pananaw, sila panaway. Okay? Walas tayo gibuhat. Punta, makakita ta, makadistinguish ta ni kay mo. Anong gibuhat mismo sa mga katawhan dito sa Korinto. Dito sila silang bakak. Kay sa tao nga nagpuyo diyan ni Kristo, nga pagkansang bakba, nag-abli lang umay tungod sa Diyos. In fact, nakaila sila sa Ginoo pinagi ni Pablo. Dili niining mga bini nga mga magtutuo. So, tanang mo, ano nibuhat sila ni Ana? Ako ang obserbasyon diya sa Ginoo. Kadaghanan magos mga tao, walay basa-basa sa Biblia. So, wala sila gibarugan. Ilang gibarugan? Emosyon. Ilang barugan? Matara ng tawhanon. Nga ang tao sa mata, ang tao sa mata, ang tao sa tao, ang mata sa tao, tawhanon lang, di yun makakita sa unsaang tinuuray. Gawas pasad, kung mubasa man sila, wala nila i-apply ang kamaturan. Usa ni ining lisod kay i-apply sa kadaghanan nga Christian kanedyo pakibulag sa mga kuno nga magtotoo. Dili jud kahimo ang kadaghanan ni ini. Mo simpatiya jud sila manang daghang minit nga Christians o dili